Sila Davao del Norte Governor Edwin Hubahibog igakos Mayor Al David Uy ang nanguna sa blessing ug turnover ceremony sa Sanipaan Boardwalk and Staging Area. Ang 8.7 million pesos nga proyekto na himutang sa Barangay Tambo, Babak District igakos nga lakip sa 200 million pesos Ecotourism Development Project ilawom sa Sustainable Tourism Development Program sa probinsya. Magsilbi kining bag-ong atraksyon sa isla nga dakong tabang sa paghatag og dugang kita sa panudlanan sa Samal ug sa Davao del Norte. Gawa sa boardwalk nga adunay 216 meters ang gitas-on, usa sa mga atraksyon sa Samal Island ang Tourism Receptional Hall ug Rehabilitation of Parking Facility sa Sanipaan Marine Park, Kaputian Beach Park, Bandera Nature's Park ug Aundanaw Dive Site. Sa mensahe ni Governor Hubahib, ang turismo usa sa mga haligi aron makadugang sa panginabuhian sa mga tao sa lugar ug nag-abli kini og oportunidad aron makatrabaho ang ubang residente. Nalakbitan sab sa gobernador ang kaimportante sa waste management and development sa mga gikinahanglan sa paglambo sa turismo sama sa kuryente ug supply sa tubig. Nagpasalamat si Mayor Uy sa probinsyal nga panggamhanan sa suporta nga gihatag niini sa Samal Island hilabi na sa sektor sa turismo. Naglaom si Mayor Uy nga gawa sa dakong proyekto sa Samal Island Davao City Connector Project nang hinaot kini nga matukuran sab international airport ang isla.